patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning kanatong tanan. Welcome sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Kainyong makita matag Lunes hangtod sa Biyernes. Kumusta ang inyong kabuntagon? Hinaot nga namahaw na ug nangapina mo ning mga orasa. Good morning kanimo, Partner Cecil. Good morning, Partner Nico. And good morning sa ato ang mga kapuso viewers dinhi sa Central Visayas ug diha sa Eastern Visayas ug sa tanang lugar diin maabot ato ang Sibyaanan. Welcome na usab sa ato ang morning show program mga kapuso ug gawas sa pagpamahaw ha ug pagpangapi. Just enjoy your mornings mga kapuso with some positive vibes. Kay kami na ang bahala ana alang kaninyo. Kay karong taon ako mahinabi si kapuso actress Kate Valdez ug sayranta ang mga 2021 goals sa dalaga. Ug ato usab maila-ila unya ang author nga nagsuwat mismo sa The King of Pop and I ug atong sayran ang iyang mga kasinatian dihang iyang nakauban ang mitaliwan na King of Pop nga si Michael Jackson. Ato sa maila-ila karong taon-taon kini usa ka doll collector dinhi sa Dakbayan sa Sugbo kunin usa sa iyang koleksyon mga manika sama sa Sinulog Festival gowns. Sa atong baliklantaw karong buntaga. Ang Sierra Madre mao ay pinakataas o longest mountain range sa Pilipinas. Kitas uniini nanukad gikan sa probinsya sa Cagayan hangtod sa lalawigan sa Quezon. Musuma total og 540 kilometers. Gihulagway kini nga backbone of Luzon, sanglit giproteksyonan niini ang Luzon gikan sa mga bagyo nga nanukad sa Pacific Ocean. Ang Northern Sierra Madre National Park nga nahimutang giila nga largest protected area sa tibuok Pilipinas. Apan pipila ka lugar sa Sierra Madre nahimo ng endangered gumikan sa mining, illegal logging o uban pa nga mga kalihukan nga makadaot sa kalikupan. Karon says sugdin imong biztalk makauban si kapuso actress Kate Valdez. Kumustahon ta karon ng usa sa mga bida sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday ug sayran taon sa kaha ang angay ninyong saksihan nga mga episodes karong mubalik na sa TV ang maong telebabad series. With us this morning ang bida, ang mida sa papel nga si Caitlyn Agpangan, the very beautiful Kate Valdez. Mayong buntag, Kate, and welcome back! Hello po, thank you so much. Magandang umaga po sa inyo. Maganda talaga ang umaga namin dahil maganda ang bisita namin. How are you, Kate? Thank you. Salamat po. I'm good po. Kamusta po kayo? So far, how was your morning, Kate? Sobrang ganda po ng umaga ko. I am thankful kay Papa Jesus dahil binigyan niya ako ng another day. So, I'm happy. Oo, always start your day with a grateful heart talaga. Pero ikaw ba, Kate? What do you usually do when you wake up? Of course, gusto naming malaman paano ba nakukumpleto yung morning mo? Sinasanay ko yung sarili ko na when I wake up, I do a short prayer na mag-thank you kay God dahil binigyan niya ako ng another day, another life, na another time to spend with my family and kung ano yung dapat kong gawin. And this time, Kate, kasi unang buwan ng taon ngayon, gusto namin malaman yung mga future plans mo and more this 2021. So may ibibigay kami ng mga slam book type of questions, okay? All you have to do, finish the sentence na lang, ha? Ayan. This year, 2021, Kate Valdez wants to achieve A toned body. Oo. Kasi medyo I have baby fat. Kayang-kaya naman yan. Nasimulan mo na ba? Sisimulan na. And ayan, second question. 5 years from now, Kate Valdez will be... 5 years from now,
Kate Valdez will be more adventurous. Ayan. Like how Hindi kasi po ako adventurous? ma-travel person. Siguro mag-explore pa ng mga places na hindi ko pa napupuntahan kasi I'm a homebody po. Kasi I'd rather stay at home kesa lumabas and stuff. Ngayon, talagang ipupush ko na kasi na-realize ko na ilang buwan nakakulong sa bahay, hindi ko pa napupuntahan yung mga places na gusto ko puntahan. Saan mo pala gusto pumunta, Kate? Oh, first, gusto ko pumunta ng Iloilo, and then Cebu, Yes. and sa Boracay. Ayan, next. If you weren't an actress, Kate, what do you want to become? Ayan, ito po sobrang hindi ko pa nasasabi sa mga interviews. And I realized na oo nga no, naalala ko na gusto ko talaga maging professional ballerina. And this time, Kate, pag-usapan natin ang nalalapit na pagbabalik ere ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Without giving it all away, ano-ano ba yung kailangan naming abangan? Bakit kaabang-abang ba talaga yung bawat esena nyo dito sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday? Marami po kayong abangan besides sa friendship namin ni Gina Lynn, sa away ng parents namin, and syempre sa love story nilang tatlo. Kasama na rin dyan si Benny, kaya guys, marami talaga kayong aabangan. Pero ito, Kate, personally, we'd want to ask you, kasi kung wari, nangyari ito sa'yo, may family ka or friend ka na nagkalayo kayo, nagka-problema, how would you mend things up? Paano mo maibubuo pa rin yung friendship na parang naiwan, ganun? To be honest po, nangyari po talaga yan sa akin. Nung sa elementary best friend ko. Ngayon, I'm happy and proud to share na ngayon okay na kami, nagkaroon na kami ulit ng communication. Kasi before, nagkaroon ng tampuhanan dahil lang sa paper! Dahil lang sa paper! So ngayon, tinlear ko na okay na tayo. Yun yung problema ng mga bata, yun, napalaki natin. And now, mas wise na tayo ngayon, mas mature na tayo sa pag-intindi ng mga bagay-bagay. And now, I am happy na talagang wag nang itago pa yung mga ganun mga simple things na pwede naman pag-usapan, di ba? And of course, excited na kami na madugtungan yung istorya nyo sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. So, Kate, please invite everyone na abangan ito. Abangan niyo po ang mga pasabog na eksena pa sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Thank you so much po. Stay safe and stay healthy, guys. Stay safe and stay healthy din, Kate. And thank you for joining us this morning. But thank you so much. Have a great day. Have a great day. Mga kapuso, sundin ninyo si Kate Valdez sa GMA Telebabad Series nga Anak ni Waray versus Anak ni Biday. And more to come pa sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live palaran ta tungod kay karong buntaga. Makauban nato ang usa sa mga sinaligan kaayo kani adto sa King of Pop, si Mr. Michael Jackson. Karong bag-o mga kapuso, mi-release ni siya og libro sa iyang personal nga kasinatian sa maong personalidad. Atong pakisayran unsay istorya niya niini ug unsay inspirasyon sa niya nganong mipagawas ning maong libro. Makauban nato karong buntaga mga kapuso sa programa si Ma'am Eileen Medalla. Good morning, Ma'am Eileen. Good morning, Nico. Hi. Thank you so much, ma'am. Daghang salamat kaayo sa pag-uban kanamo karong buntaga. May we know, ma'am, unsay rason nganong naka-decide ka nga mupagawas ning imong memoir nga The King of Pop and I? Actually, Nico, no, I really don't have any plans yun na magsuwat og libro. But then, recently, if you have seen or heard the accusations, and this pretty serious, so I couldn't just down and be silent anymore. So I have to do my part. And I feel na I have this moral obligation na to protect or to defend Mr. Jackson. Kay si Mr. Jackson was my employer, but more than an employer, he was somebody na he was so kind to me and he treated me like a family.
This comes more than mga 11 years after his death, ma'am. Kay admittedly, taod-taod murag nagpakahilom sa lagi ta, wala pa kayo ta mo pagawas ini. Pero karon you feel nga kinahanglan na, ma'am. Yes, I feel that it's my time to tell my story. Ang akong mga kauban, my colleagues have also spoken. They have also shared their part, their story. And I feel that it would also be good na people would also know the real Mr. Jackson. Dili lang as a singer, as a performer, as a celebrity, but kung kinsa gud siya as a normal person. Backtrack, Ma'am Eileen, sa unsang pamaagi nga you ended up working for Mr. Jackson? Nico, yes. It was 2005. We went to Bahrain, actually, Middle East, so to look for a job. So I guess any OFW could relate na like life here in the Philippines is kind of hard. So I wanted to go in the Middle East and find a better job. I tried my luck and applied for different kinds of job. Until one day, I saw this ad, a very, very tiny ad din siya sa Gulf Daily News. And since I was looking for a job, so nakita gyud din ako siya baskin sa kagamay. So I didn't waste time and applied for the job. And it says there na they're looking for a traveling homeschool teacher. So when you say traveling, so it caught my attention right away. After that, wala pa ko naka-receive of any call or any feedback. So I thought at that time, basig nanay nakauna or nanay na napili. But then after a few weeks, I received a call, a mysterious call, and then the rest is history na. So mo na to siya, a call for an interview for Mr. Jackson. What was your initial reaction pagkahibalo nimo nga you will be working for the King of Pop? I thought it was a prank at first. Abid akong binuang. But then, yeah, I was so happy. And I was so, like, mura siya binuang dugay siya ni sink in at first nga si Mr. Jackson. Then, How was it like, ma'am, ang imong pag-travel, ma'am, nga biyahe, dalang trabaho? you will not be told kung mo biyahe mo. So, dili ka ingnan ahead of time na let's say, oy, next month pag anda mo, biyahe ta mo adto tag London, mo adto tag Paris. Dili ingon ana. Ingon naka pack your things. We'll be leaving in 2 days or in 3 days. So, it was exciting. It was fun at the same time. It was really fun. Unsay mga angayang atangan, unsay mga juicy nga mga mayngutang revelations nimo sa libro nga angayang atangan sa mga mupalit o mu-order unya sa kopya ini? Yes, Nico, no. The book will tell you more about, as what I've said, Mr. Jackson. So if you really like to know more about him, if you want to know how he was as a father, as a boss, and a regular person, so this book is for you. And through this book, I will be with you. You'll be journeying with me all over the world. So it's gonna be an exciting book. Kumusta din ni siya off-cam? Mr. Jackson is really shy. You would be amazed. He's a total performer. Like he would have concerts for like in front of like millions of people. But then when you're with him, he's very shy. As a father, he was a very hands-on father. So he prepared the food for the children. He would wake up early in the morning to help them dress up, play with them after school, to help them with their homework. Just a regular father who would take care of his children. Let's go back to the book, Ma'am Eileen. How many pages, how many chapters ning imong dalit nga libro? Yeah, it's 206 pages and 33 chapters. It's in full color. The one you could find in Amazon is black and white. Kanisha is full color. And here. So I have here mga notes, mga messages or memorabilias I have. So it's all here. To cap this off, Ma'am Eileen, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon ug basig ka imbitasyon sab nila, ma'am? Pag human ninyo og basa aning libro, you will love Mr. Jackson more. So this book is for you. This is really a very positive book. I want the people to go back to this book if ever they hear like
any lies or allegations. I want them to go back to this book and read this so that this can be like a basis for them na magpapatuod kung kinsa gyud si Mr. Jackson. Alright, ma'am, thank you so much for joining us og daghan kay share kanamo nga nindot kaayo nga inspirasyon karong buntaga. Thank you for joining us. God bless you, Ma'am Eileen Medalya. Salamat, Nico. Bye-bye. Bye. Mubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso. Atong sudungon karong buntaga kining makapahingangha nga talento sa usa ka Sugbuanon pag-dress up ni ining maanindot nga mga dolls, mga kapuso, kung giunsa niya kini atong pakisayran karon labi na sa bag-uhay lang napahigayon nga kasaulugan sa nato sa Fiesta Senior og Sinulog sa miaging mga katuigan. Doon na sabi ko nun siya exhibit sa mga dolls pod nga iyang gisininaan ala Festival Queen. Pakisayran ta kung giunsa ninyang tanan pagbuhat. Makauban nato karong buntaga si Vey Cochise Babiera. Good morning. Good morning, Sir Nix. Good morning. Daghan kayong Good salamat. morning, mga kapuso. Thank you so much for joining us, Vey, or Vey Brown. Mas nailamang kano sa imong social media accounts. Yes, Baby Brown. Nganong nagkahilig man ka o sa unsa mang higayunan ni nga nagka-interest ka ni ining mga dolls, pag-dress up nimo sa mga dolls? Murag ganahan gid ko og mga toys, sir, sa una pag yun bata pa ko. Hilig kay ko mo collect og mga kanabitaw sa fast food chains nga mga free toys, kanang mga dolls and all. So kani laging pagbata na to kita tatong movie nga Toy Story. So until naabot gyud siya nga murag maluoy ko makakita og doll nga or mga toys nga kana ipasad lang sa kanabitong sa sawb. Kining pagbuhat nimo og mga outfit sa mga dolls, unsa man ni ka lisod or sayon ra para nimo? Actually, murag sort of ingon ana, sir, nga may naisayon na ay dili pud sayon kay. Actually kaning pagpaint nako sa katubitong sa Sinulog dolls ni Tito Val San Diego. Kadto pa nako na try og paint. So nangayo ra gyud ko og guidance ni Senior Santo Niño bitaw nga kayahon nako. Unsa man ni kadugay nimo pag dress up sa mga doll, pagbuhat sa mga outfit nanglit sa usa ka dalang? Ila ka adlaw. Butang ta lang as an example kani si Gazini kani. Ano siya, sir? Makita ra ba? Pwede po imo i-pick It up, took sir. me about sure. It took me about like a month or so. Kay murag kuan jud sad siya, intricate kaayo. Tinuod. Yes. Katong name pag Miss Universe niya nga national costume. Oo. Then she won. So kani siya murag naabot jud ko ani og months kay kana laging muhunong, mapahuway, nabalik na sad, gana-gana sa dosay sad ba. Kani siya made out of kuan na ni siya, rapia. Then faux stones, then for my festival theme karon nga year. Pero napata ko yun magbuhat basag ko og lain kay kanila gin yellow is the color of the year, so mag-yellow sad ta. Deboto sad ka sa Santo Niño, Vey? Yes, sir. Nasad tayo mga pangalian niya, sir. Kuan. Kaya si Buano biata sa Buanon, di ba? So marag nagdako gyud tang marag night teachings. Nga naagid si Senior Santo Niño sa ato. We learned that di ay nga na biktima di kuno mo og sunog pod. Oo, sir. Way back 2013. Moto akong mga toys, akong mga dolls, uban, mga gifts, akong friends, akong family kay nasunog sa gyud, sir. Katong higayon nga na biktima mo sa sunog o sinatabang pod ani imong hobby aron pag cope up sa kalisod, kaguol kani adto. Oh, sir. Kato nga time, sir, marag devastated jud kay ko, sir, kay marag more than half of my collection kay na kuan jud siya na burn out. So ako naginahinay pa ko ato og recover kanang wala kog lain. Moto kato nga time kay nagsugod naman sa kog eskwela sa college. Kanilaging lisod sa kay tag kahimtang, sir. So kuan nisud ko og kanang dance troupe para makapuan ko kanang sa scholarship. Then mao to ni sayo ako nilang Tito Val. Coming from you to cap this off, Vey,
unsa ba imong gustong ipaambit, i-share nga mensahe sa atong mga viewers karong buntaga? No matter what you do, put it with passion, good. Kanang, kuan mo imong self, kanang bitong, by heart good imong pagbuhat, dili lang kay kanang para sa uban, para bitaw na kay to siya. Just do it, do your thing. Ayaw pag-mind kung unsa i-criticize ka or what. Basta, do your thing lang. Bitaw, basta Then passion. you're never too old to play. So, duwa lang. Thank you so much. It was nice talking to you Yes. this morning, Thank you mga so much, kapuso. sir. Daghang kayong It's my salamat. pleasure. Thank God you, bless. Sir Nico. Yes. Sa Biz Talk, nakauban na to kapuso actress Kate Valdez nga bida sa anak ni Waray versus anak ni Biday nga magbalik telebisyon na ug angayang atangan ng ilang mga fresh episodes. Nakauban sa nato mga kapuso ang sinaligan kaniadto sa King of Pop si Eileen Medalya nga mipagawas karong bag-o og libro sa iyang personal nga kasinatian nang hinaot sab siya nga mas makasabot ang mga tao sa kinabuhi sa ilang idolo pinaagi niini. Naila-ila sab nato mga kapuso si Vey Cochise Babiera nga dunay talagsaong doll collection ug kung giunsa sab niya pagpalambo sa iyang talento sa pag-dress up niini. Karon pa lang silmurag ako sab interesado kayo nga mubasa ani nga libro. Oo, once in a lifetime. That's the King of Pop. Kunya Close Encounters, ha, with the one and only Michael Jackson. So buot pasabot lang jud ani maayo jud siguro katrabaho or maayong maestra ang Bisaya. Tinuod kay sinaligan gud ayo. So atong gining sayra na istorya ni Miss Eileen pinagi ini. Busa daghang salamat kaayo sa pag-share sa imuhang encounters with Michael Jackson. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin nga pabaon alang kaninyo this morning. You will face many defeats in life, but never let yourself be defeated. By Maya Angelou, usa ka American poet. Sa mga gusto mo lantaw pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede sab kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat kapuso sa padayon niyong pagsalig sa programa. Thank you for joining us this morning mga kapuso. Hinaot nga mas na-motivate pa kamo. Pinaagi sa ato ang episode karong buntaga. Busa tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. That in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe, kapuso.